Anya laki din! Amoy lang arudan na nagalsam na itakilikiliyo ang ay una yan. Angutan nyo pa ilaang nanang. Ako man kita kilik-kilik doon na bang dumatla ang banta. Ay, pakpakawan nanang. Sapi kasla, kabakiran na itakilikiliyo. Nakita nyo man na nagpuskol, tiruot na. Kaman ko di alam tayo panabas taro tam to kilik-kilik. Nagrabo na agpaisaw. Pagumukan pa yun ti karasahan. Ay, manjag. Nagalsam na itakilikiliyo. Makaulaw. Ano, di mo kayat? Di ko sinak mga raod. Anya. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Pangay asak ti mang digusken ka. Kat manugang naklaang. Nilangan riming asawak ti mang digusken ka. Ta isot anak mo. No, di mo kayat na di ko sinak bantahor. Siko ganak malangan. Nanang! Umay kan bantor. Umay kan. Saan? Manjak nanang. Tila'y magbagayaw. Ay, manjak ka talaga! Ay, kasta ti bagaging katikatuga, pari bandor. Huwag nga rod, pari Rufino. Nagasam. Takayat nakit din tagpasikog kanyak. Sumayot pa ilang matabakbakitan. Agkabawon ti katugagan, pari bandor. Ay, Di nan amo ti sasawon na. Pasinsyam latan niya tagpasikog mo tin. no kayat mo disikan ti mang sikog paray. Nga mamom, Oh, makabannog ang awiron ti bakit akasken kwa na. na. Nagkulay. Ay, Nagkakaiwarapay ti usar na iji unag ti balay. kasta ka di pare. Ay, wan! Sakma nga ro ti kanayon ang mangisim pa kadag iti usar na. Tama kumikumot ni Remy di cindaan nga glaklako iti ikan. Ay, kasi kamad nga rod no kasta pari bandor. Ay, talaga, pari Rufino. Sak pa yan, timang laba kadag iti murang na. Agraman pantina. Anya! Iso apakasim pare. Sikan, timang sikog kenkwa na. Anya laki din. Anyat aramidam di ti balay nanang. Nagado ti lamok ditoy. Adaur oraya kremay anak kau. Asido, ti urayin yo, kunak nanang. Agur oraya kiti pang sikog kanyak. Anya, di yumanan amo ti sasawin yo. Agawid kayo kit din di balay nanang. Ay, manjak. Anya lakit din ni nanang. Nagpudo, tito'y nagtugawan yo. Maksatan na, dahi tako dilyo. Awan ti aramida, kaya nagtibalay, remay. May mayat ditoy. Saboy-boyak dagiti babbaro nga aglabas. Anya, Ay, mapagkalatan iti papanab. Labasan naklan dito'y nagtugawak. Nakayat ko pa itagparir ka nagsapol iti papa. ay, agsapol kayo pa ilang iti papa. Kat bakbakatan kayo lang harudan. Nanang, na mag-aanun day ta. Di ko sakitila natin yaw. Tapno nagales. Yay! Kamot ti malabsak ti paraangan na nasuleng. Nag-isim-isim ka ba eh? Papa na, Rupino. Agawid ako na. Nataka di ibagam kanya. Kayat mo ti kwarta. Ay! Kayat ko Daya tao di na kay di kwarta. Abay, ikanda ka di kwarta. Awon, ikan ka ti kwarta. Basta si ko ganak. Kayat mo ti agpasikog kanya kat agdang asawak na nasuleng. Ay, ag-share kami. Ay, sana mabalin. Mangsapol ka lang iti sa bali alalaki. Sana ko nga available. Tikan ko na dangarod. Ikan ka iti 30 pesos. Kayat mau. Ay, manjak. 50. Manjak na nasuleng. Uray bayadan na kiti milyon. Imposible mapasamak na ita. Ay, imot ka Rupino. Ikan ka lang arod ni si kwarta madi ka pa'y. Pa-importante ka
nagpaangit ka, naglaan ka mo nga ro na lalaki. Hindi. Nyalakid din na nasuling. Uyawan pa'y mahid. Nagwapo akmat ti pa nagkita ka di magikat. Gwapo ka Hindi saan ka orso ti tao. Anya. Anya't birbirukan nyo, nanang. Irwar mo banda tayo pantek. Ah. Pantor. Makaong takaon. Tatakaw kayo ti pante aya. Ay, anya lakid ni nanang aya. Saan na nagtatakaw iti pantay? Ano ka iti pantiyaw? Ayawan pantek. Uri kita Ay sos, ay por Diyos. Papaingin ngayon luka isyo na itapaldayaw. Awan mo't nagpaiso ti pantiyaw. Sugar war mo tayo pantek. Kalbo. Nagpantiyak sa dapapanak. Anya lakid din ni nanang. Ay, nakita ko na itapabungan nyo. Ay, sakpay ti babain. Manugang naklaang nanang. Hindi di ka pa ilang. Bantor. Ay, kalbo. Kayat mo madla makita. Amukmut ka, kasi ka tinangalay di Ay, pantek. saan ko naklangarudan, nanang? Pangipanak kumangit ti pantiyaw. Anyat na mo kay. Ang mga noy bulbulsan. Irwang daw. Anya! Ay, agasang. Tapabasulan na pa yan ang alay ti pantina. Pay, ibulbol sa karaw. Ha? Anya lakit din ni nanang. Nagadumot ti pantinay di aparador. Ngam apay ngagsapol pay laeng. Talagang agkabawan ni nanang Remy bakit. Sakpa yun ti makabasol no kwa. Ano samlatan ni nanang ko, Bantor? Bakit launa yan? Di nan amo ti bagpagana. Ngarod Aguray ka. Anya nga tano saklaang ti mapanaglako iti ikan iti tsindaan. Tasikan ti mga iwan kan kuana. Si kalata alakay. No kayat mo. Si kan ti mapanaglako iti ikan intun bigat. Tapno makainanakamot ang mga aywan kininanang ko. Ay, uwin man ba kayo? Siyakon, yaglako iti ikan inton biga. Napananday babao nandito'y balay rimay. Sino ang babao na nasasawan yun, nanang? Yay dong reta lalaki kan kaslakalyo ti rupa na. Anya lakit din ni nanang. Ni kadibantor nga asawa, tinakdakamatin niyo. Asawam ka di, alalaki. Wan, nanang, asawak ni Bantor. Kaanaw. Nabayagan Naadaan kami pa yan, itinagado nga apaw. Talaga napigsa ti kabaw yun. Adon ti malipatan yaw. No daduma pari rupinaw. Limpyo mo't asumong bat ni katuga nga. Ang no daduma ay agkakanat dagiti ibagbagana. Ha? No jakla katugangan ay nabayagan na pinagtalaw ko. Ay. Dayta, ti di mo raramidan. Tapay. Laglagi pam. Balay na ti pagnanaadan nyo kan Reming asawam. Ay, wunan niya. Wunan niya. San mo basta mapapanaw ti katugangam, pari Bantor? Isung ano sa nyo latan ti ugali, ti bakit ngagkabaw? Ay, kat winlatan aparay. Ang kinapudno na makabannog mo ti mga iwan no daduma. Pabasulan nakpayan no adda mapukaw nga usar na. No jakla pang panunutan ni Remy nga asawak. Nabayagay na nagtalawak. Ay, anyalakit din. Dito, ti kwarta, Reme, anak ko. Idulin mo dayta. San mo nga igasgastos, Juan? Ipagarup ng samat na siyak ni Auntie Remy. Kwarta mo tipadpadulin na kanyak.
Agluto ka man kaditi ka ng sayaw, tanay. Mabisina ka hon. Ay, san asyak ni Auntie Remy apong suling? Sak da ito, ni sini ang kabagyan niyaw. Ay, saan na si ka ni Remy nga anak ko ay Ina, ni apong suling. Kan, saan dito iti balayo, apong? Balay ko to'y naturong yaw. Anya, Anya kay lakit din. Awatan niyo to'y kwartang intadyo kanya, kisubli ka apong. Saan na rumbang asak ti panginutan yaw? Nakalipat kayo manan. Impagarup ni apong suling asyak ni Auntie Reme, ang kalbantor. Oh, dahito ti kwartang intad na kanya. Apay nga dito akwarta, Zeni. Ipapadulin na mat. Imbagak nga laan na matlaan kanya, kinlahat mo tapimanawan. Ay, anya lakit din ni nanang aya. Talaga nakaron ti kabaw na. Sa bali pa yun na balay ti pagawidan na. Wen nga rod ang galbantor, ijagat balay min dinapanan na. Ay, ngarod Ang agyaman na kasi niya Itad ko kiniremi da ito akwarta. Ken ipakaamok ken ko na. Ako markaron ti kabaw ti inana. Itay payasap sa pulak ni nanang, madanagan akon bantor. Kat no adalaing itay dito balay nga kapkap Napanan na ngarudan ngay. Sinapul ko amin ang aposible apapanan na, gamawan lata, sapay ko markaron ti kabaw na. Ala, tulungan ka mapanmang sapul ken ko na. Makapadanag mat ngagpaiso da di abakay. Sumikngitay, ang di pa ila nagawid dito balay. Asinaw, ti isap-sapulang tatabantawr. Itay ka pa pumanag na dito ka natinga na. Ni katugangak man, Raul Barok. Amangan kunak no na isarong dito kanatingan. Amalumay, saan pa anagawid? Nakita kita yung nagpalaod, tatabantawr. Nalabit ang nagawid daw. Anya? Naggapo mo dito amyanan ni Apong Suling. At dapat, imot na plastic bag. Kunak lakit din no mapukpukawan ti katugangak. Itay kami pa amang sapsapul ken ko ana. Tinasayaat, surutin nyo lang di talaod, tatabantawr. Nakitak lang kita nagturong dita. Ay, Wayne Raul, ket agyaman akmanay. Agyaman ay nakawid matlaangan dito'y balay ni nanang. Awan ti dakas ang napasamak ken kwa na. Kay, imbaga nakin ka, no sa dino tinapanan na. Napan ka no iti ayan nagiti kakabagyan, may. Isu amalama na nagawid. Nay, bagmanta nasurutan na pa'y tinagawid. Wan nga rod lakay, no daduma, napigsa ti kabaw na. No daduma, limpyo matigaraw na. Nasaya at tisungbat na. Ala, hingkaya banay, tamang rabi itayon, Remy Bakay. Itay pa'y anay dasari di lamisan ti pangrabyan tayo. Wan lakay. Hindi, nakaturog matan ni nanang. Riingak tamangan kami. Danang, agriing kayo tamang rabi tayo pa'y. Awan karga ti tiyan yaw. Apay nga ita saan batin nga agriing? Ay, Diyos ko! Saan sambutin nga gangangos ni nanang? Ay, nanang ko ay Apay pinanawan na kami matan. Kasano kami laangan kinibantor ay Ay, nanang ko ay Ay, sadak pa na tayo, di na kundungawan. Saan kayo anatay, nanang? Sino tinakibaga na tayo kaon? Salbag, agin ni nanaklaan. Tanabano ka nagdag na itay. Ay, agyaman
Kunaklaki din no natay kayo, nanang. Ay, da kaya't amatay kayo. Sanak pa'y amatay. Mabayag ang mapasamak na ita. Makiasawak pa'y iti 5. Anya? Ay, anya lakit din ni nanang. Day tamadan, ti bagayo kanyak. Kaya't yu pa'y ayati makiasawa, kat bakbaketan kayo lang arudan. Isa po lang nakmangkidi iti mangsikog kanya kremay. Anya? Uray lakay diyan, basta kabalan na pa iti agdigi-digay. Kaya't kulat ta, anak ka. What? Na, ay una yan. Apay nga, mismo kayo latan dito kusina, nanang. Katnaban yung mo't dito. Ay isa na ba nyo dito'y nanang? Kusina dito'y, dito'y tayo aglutluto. Ay sos, nay, nagangsagan na dito'y kusina. Kunak no banyo dito. Iso nga mismo aklatan na. Ay, anya lakit din na yan ni nanang. Kumpormilatan ti pag-is-isbuan niyaw. Ay, yala anak ban dito sa pinkaw tanay. Naisbak ba yan to sa pinkaw? Ay, mabit lang nanang. Urayin da kung dito'y, tainak mangalay ti sa pinyaw. Ipanda ka iti ospital, nanang. Ipa-check up da ka iti doktor. 1. Apay nga ipatsikap da katawan mo sakit ka. Da kayo kan bantaw nga asawam ti agpatsikap iti doktor. Tada bagbag titiyaw. Andiya lakit din ni nanang. Da kayo ti rumbang agpakita iti doktor. Tanay, kumarkaron ti kabaw yo. Adon ti malipatan yo. Saan anormal ti aramiden yo? Kaya't mau taaga pa ta. Ha? Apay ko mga agapat ngay nanang. Manjak nga rod kumaakaya ti mapanidya doktor. Tawan mo't sakit ka. Kansanak nga kabaw. Ibagbagak lang nga rodan, amapan kayo agpa-check up iti doktor, nanang. Apay aya nga ipatsikap na katawan sakit ka. Kumarkaro nga minan ti kabaw yo. Sino ti kabaw rimay? Da kayo, nanang. Agkabaw kayo. Ay, sana sakti mapanagpatsikap. Tawan sakit ka. Awan. Ay, makabannog ti makisarita kada kayo, nanang. Paulit-ulitan ti bagbagayaw. Ay, sana sakti paulit-ulit rimay. Sika, ti paulit-ulit. Mala, agrobot kayo, tamapan tayo di ospital. Agpa-check up kayo, nanang. Apay aya nga ipacheck up na katawan sakit ko kunak manay. Agkabaw kayo nga rodan. Ay, sana kagkabaw. Na kayo nga kasawa, tinumbang agpa-check up. Ay, Houston! Paulit-ulit tayo, nanang. Awan papanan ti saritaan tayo. Agsakit la ti ulok kada kayo. Nakay, apay nga sakit tao lang. Gapo ta nagrigat kayo kasarsarita, nanang. Sino tinarigat na kasarsarita, Rime? Ay na! Jak amon ti bagak. Kaya't konti agsagit, nanang. Mabagtitak at talagan. Si kamot ti agbagtit ka, Rime. Ito asika, tinumba nga ipacheck up ka. Anya? Ma'am Rupinaw, kayat ko ni Bantaw, ramanugang ka. Nagsingput dayjay. Amunak nga si Kaswan, nga oray bakit anak ka. Ipagarup na matay na siya ni Pari Rupino. Saadan ang makailasin ni nanang. Nakaron ti kabaw na. Ay, Ma'am Rupinaw. Oray naglaad ni Bantaw, ramanugang ka. Tanagagay. Awan ti maibagak. Laad ko na namatan kanya. Ay, nagloko na ba kayo? Ay, inton matayak.
isurot ko to ni Bantaur, iti tanim kao. Ah, Tagkuyok kami ni di kampusan tao. na. Ay, una yun. Pagkakanatan ti ibagbagana. Ay, Pagkintayagak pa yun. ay, agawid ako ng Rufino. Abang ano, sapsapulin na akong dagiti agasawa. Kung tandak tumanan, nakaon. Mabiit lang, nanang. Mabiit lang. Ah. Papanan nyo ngay. Di kayo pumampanaw at dito'y nga ron ti balayaw. Siyak ni Bantaur ang manugang yaw. Awan dito'y ni Pari Rupinaw. Adayo at ibalay na dito'y. Ay, ulbud ka. Pagbalinan nakbayan ngawan na muna. Ibagbagam kit dahil na si Kaniban Taur. Ay, una yan. Inakaw. Kahit ko tagdigo si di swimming pool di balay may. Awam mat swimming pool dito'y balay. Ay, anya lakit din. Ayan ni nanang. Kasta ka diti imbagakan kanina ng Bantaur. Wain bakit? Masyadak kininanang. Gapo ka dagiti imbalikas na. Kayat nakano ang manugang nga uray naglaadak. Aniya, Wain bakit? Impagarup na pay asyak ni Pari Rupino akasarsarita na. Ay talaga asaanan ang makailasing. masyadak mo't kininanang. Lakaro at talagaan ti panagkabaw na. Inamot nga rod kaya ti mapan iti doktor tapno agpa-check up. Awanan ti maaramidan tapay, Remy bakit? Gagangayan ti kasken ko na bakit nga agkabaw. Amumatan ti kastang ugali da, sanaya. Sa pulin niya man tayo sa pingkaw. Na- Mapukpukaw. Ha! Ay, nakalabos matan ni nanang ngay masidag ka na tabakan. Ay, sos nanang. Nag-alas ti itsura yo, nakalabos. Masla kay laubing abas, set amagmag na. Awan sa pingkaw nga raw. Anya lakit din. Sige, anusan talatan at agawir iti agkabaw na bakit. Ay, Anya pa'y ngay nga rod lakay. Ay, anya lakit din aya. Mala, mabait lang nanang. Inak mangala, iti sa pinyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.